Itong karong gabion na, o sa time out, okay ra tuod mo? Kumusta man mo? Okay ra mo? Anong dili man mo mag-smile, nga okay ra man kaha mo? Salamat kang Father Guy, ka Monsignor Ruel, Reverend Dodong, o kaninyong tanan ng mga lay leaders ug members sa parokya sa inyong pag-anhi karon dinhi o pag-invite nako dinhi. Ang atong pamalandong karong gabion na murag mobalik lang ta sa kanang parte bitaw sa misa nga permanente nato madungog. Kanang parte sa misa nga permanente nato madungog. Mauni sa pagpasakit alaman to. Naman to, di naman ko katuod. Anang giingon nga, nianang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan. Ramdam na mo ana? Nianang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midaig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kali sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Muna atong pamalandungan karong gabion na. Okay ra mo? Nianang muna siya permanente man nato ni madungog sa misa. Yan ang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, di ba? Og ang atong gibasa kagaina, tugod ta tingali, kana ra ni anang gabi nga siya gibudhian. Atong Passion Sunday gahapon, unsa may atong nadungog sa ebanghelyo. Nadungog nato sa ebanghelyo gahapon ang giingon mahitungod kang Judas Iscariote. Unsa may gihimo ni Judas Iscariote? Kaila tuod mo kung kinsay si Judas Iscariote? Kaila mong Judas? Kaila mong Judas? O kana ba? Abasa kay kana siya nga tong hisgutan una. Unsa man tong nahitabo, usa sa napulog duha katinun-an, ang isa nga ginganla Judas Iscariote midadto sa kadagkuan sa mga pari, unya unsa iyang giingon, unsa may inyong ihatag kanako kung ihatag niya kanila si Hesus, og unsa ilang gihimo. Ang mga kadagkuan naghatag sila, kuha sila og 30 silver pieces of coins. Unya, kung sa sunod nga nahitabo, si Judas, naon sa man to si Judas, o nagplano na dayon sila nga ilang dakpon si Jesus. Unya, sa ilang plano nga dakpon si Jesus, haman si Jesus adto nga panahon, tuwa siya sa garden sa Getsemane, di ba? Ang sa man siya dito, nagampo siya. Og niabot na dahil ng mga tao, nagbitbit sila og bunal, puspos, og unsay sunod na hitabo. Pinaduol dayon si Judas kang Hesus. Ingon na siya, magtutudlo. Grabe. Pagka-cute, magtutudlo. Oh, inaana dayon siya. Sa panihapon, o sa
sa Last Supper, ningon si Jesus, usa ka ninyo magbudhi kanako. Og pinaingon dayon si Judas, Ginoo, ako ba ang gipasabot mo ka plastic? No? Ibaw na gina siya nga siya'y nakigsabot sa mga, ikaw na yung nakigsabot dito. Sabot naman mo 30 pieces of silver, nagsabot na sila og ibaligya niya si Jesus. Niya pagkatapusang panihapon, unsay ingon niya kang Jesus, magtutudlo. Usa ka ninyo magbudhi kanako, ingon na yun si Judas. Ako ba ang ipasabot mo? O erasab no, nagpa-cute-cute pud siya. Unya, unsay next flash? Ilaro ang pagdakop kang Hesus, niadto dayon sila sa Garden sa Gethsemane. Unya si Judas, pinaduol na pud siya kang Hesus. Magtutudlo, ana-ana na pud siya. Unya pagkahuman, unsay ang gihimo, iyang gikisan si Hesus sa aping, Teacher, moi. Unsay sunod na hitabo, pag umanyag case kang Hesus, una to'y ilhanan nga si Hesus mao'y dakpon. Og gitaral na dayon si Hesus. Og humagtaral kang Hesus, nakita ni Judas nga, agoy, unsa naman ni, nga mura naman ni, grabe naman ni. So nagbasol siya. Og sa pagbasol niya, o sa isunod niyang gihimo, iya na lang giuli ang iyang bayad nga 30 pieces of silver. Niadto siya dito sa templo. Og ingon sa, iuli na ako ning 30 pieces of gold. Unya, ayaw na ninyo na siya pasakita. Og, kung sa may nahitabo, wala na gidawat ang iyang kwarta. Itsaraton niya dito, boom! Kanya pagkahuman, nakonsensya tingali siya, o pagkahuman, o sa sunod niya hitabo, nilabay ang duha ka iring. O, nilabay man tong duha diha. Nakonsensya tingali siya, og nagbasol siya, og sa sunod nga tabo, nagikog siya. And that's the end of the story. Kung sa may connection ani sa atong pamalandong, di ba, ang katong akong giingon kagaina, nga mga pulong sa misa, niya ng gabi nga siya gibudhian, mikuha si Hesus og pan. Unsay pasabot ani? Ang pasabot ani simple lang. Simple lang pasabot nga ang Eukaristiya kanang sakramento sa lawas ug dugo sa manunubos, gihatag siya sa konteksto sa pagbudhi o pakigbulag sa relasyon. Na-realize na ninyo wala na ang misa kanang katapusang panihapon sa Ginoo, nahitabo siya, nikuha si Hesus og pan, nagpasalamat, mihatag siya mga tinun-an, kuhag bino, may pasalamat. Pero kung buto na hunaon, ang misa, ang Huwebes Santo, misa sa katapusang panihapon, nahitabo siya sa konteksto sa pakighigala kay naman dito ang 12 ka apostoles. So friends ni Hesus to tanan sila. Pero one element nga dili kaayo nato hatagan og pamalandong, mao nga ang Eukaristiya na hitabo sa konteksto sa mga tao nga niambit sa panihapon
nga nagpabiling matinud-anon kang Hesus pagsugod o pagkahuman ang 11 nanagan o ang isa konkreto nga nibudhi kaniya. Can we follow? Una nga kung kita magmisa tanindot magikayo atong misa kay na ang pagkonsagrar sa lawas ug dugo sa Ginoo. Nindot kay naibagting, kling. Kailan naman ang bagting sa misa? Bagtingan man na kay sa una, ang mga tao, dili man kayo kasabot, kay Latin man ang misa, so kinahanglan bagtingan para nga muingon ang pagbagting, muingon nga pangundang na mo diha sa inyong koan, mga pagrosaryo, pagdebosyon, kay naa na diri ang pinakadako nga pinakataas nga parte sa misa. Dili ang tingali pog pangundang na mo sa inyong rosaryo. Anak pa to, uy, pangmata na mo diha. Anak tingali pod to. Nga. Nangatog naman mo diha, pangmata na mo diha, bagtingan na mo. Muna tingali, apil na pod tingali na siya. Pero katawanan ang misa, kay nahitabo siya ang katapusang panihapon, nahitabo siya sa konteksto nga si Hesus gibudhian. Nahitabo ang unang misa sa ina to katapusang panihapon, wala magito lain kay kaisa raman to katapusan pagyod. Pero nahitabo to siya sa konteksto nga naa ang nagbudhi kang Hesus. Nga naa ang iyang higala kaniadto apan nagpasakit kaniya. Na ang iyang higala kaniadto apan nagluib kaniya. O say pasabot ani, number 1, pasabot ani nga kanang magsaulo ganita sa misa, palihog ayaw kalimti nga ang misa alang sa mga matarong og alang sa mga dili matarong. Uliko nako, ang misa alang sa mga matarong ug alang pod sa mga dili matarong. Kaning misa nahitabo siya kanang katapusang panihapon sa Ginoo, naa diha ang mga tinun-an, pero hinumdumi pod nga kanang mga tinun-ana na mao po na sila ang namiya kang Hesus sa dihang gitaral na si Hesus. Ang misa paghatag sa Dios iyang kaugalingon alang sa mga matarong o sa mga dili matarong. Imagine ang misa kanang katapusang panihapon sa Ginoo, naa siya aron pagpahinumdum kanato nga ang realidad sa tao nga mamiya og magluib tinuod. Una nga ang misa pagtan-aw nato sa pagbayaw sa lawas dugo sa Ginoo, makahinumdum ta, uy, nahitabo na siya sa gabi nga si Hesus gibudhian. Sa gabi nga si Hesus gikalimtan sa iyang amigo. Sa gabi nga ang gahom sa panulay naglihok sa kanhing higala ni Hesus. Una nga sa misa ayaw kalimti na nagsugod siya sa konteksto sa paglimod kang Hesus. Una nga mubalik ko sa kong giingon, ang misa dili siya para lang sa mga matarong, kundi most importantly para sa mga dili matarong. Ang misa dili lang siya kanang katapusang panihapon sa Ginoo, dili ra ni siya alang sa mga abtik na mag-istasyon sa cross. Kanang mangantag gabi ka mga
abtik manganta kana moingog Dios namo ang salagi po'y anahamo dili na mausab kami. Ibo na ba ning mag-istasyon sa cross tano, labi na magka ngit-ngit mo po na yung istasyon sa cross, labi na binisanto. O na sa ngit-ngit sa istasyon, ang ikapitong istasyon, si Jesus gipasaan sa cross na. Naunsa na gyud ni. Labi na mangit-ngit na. Pero kaning misa, it's not meant for the abtik lang. Mubitaw na usahay nga kung manimbaga nita, nindot ning simbahan nga pagsimba nato diri, nindot nga makita nato ning mga abtik sa simbahan. Nindot nga makita nato ning mga katekista, mga kaabag, mga lektor, mga GKK president, mga tanan, nindot nga makita na sila tanan sa simbahan. Nindot tong moingon nga, Father, sa panahon pagyod nga wa pa na tao si Father Moran, ni simba na ko diri. Nindot na siya nga makita nato na silang tanan sa simbahan. Pero ang misa, dili na para lang nila. Kung nindot nga makita nato sa simbahan ang mga loyalis, ingon pa sa mga kuan, ang mga loyalis, mga Katoliko sirado, ang mga matinod-anon, ang mga buutan, ang mga deboto sa Mahal nga Birhen sa Candelaria, kung nindot nga makita nato sila, equally important nga mas nindot unta kung makita nato diri og madala nato diri ang mga tao nga makaingon og uy, mura mag nagbudhi ko sa Ginoo. Gets? Una nga, kitang mga naa sa simbahan, salamat sa Ginoo nga, grasya gina nga mahiduol ta niya. Grasya na nga makapamalandong ta sa iyang pulong, makahuna-huna ta kanabitaw magsimana santa, nga makapamalandong ta sa atong mga kasaypanan. Grasya na sa Ginoo kanang magdumdum ta nga kita pinangga sa Dios, nga kita sa atong pagkatawhanon iyatang pasayloon, nga kita sa atong pagkatawhanon iyatang agakon, nindot na siya tanan. Pero ayaw suluha ang grasya sa Ginoo. Una nga kung kita diri na nga lipay ta kay nahisuod ta sa iya, pwede man pud tingali nga sa sunod adlaw katong mga dili kayo suod sa Ginoo, dad-a diri. Kayo sa ba sa atong simbahan? Sa atong simbahan bibo, kung mag-meeting sa parokya, ang mustambong active. Kung ay activity sa parokya, ang musimba active. Kung ay debosyon sa parokya, moabot si Saint Therese, ang musugat, ang active. Ang pangutana, asa man ang mga dili active? Amot ninyo no, kamo may taga-kabadbaran, di man ako. O asa man tong mga dili active? Kisa may nag-atiman adto nila. Kaya kita ba sa simbahan pod, ganahan po ta sa mga active kay dali ra mahangyo. Ay, maayo maginisiya kay maayo na abtik na kayo, maayo na kay mo plansa sa tabon sa altar, muna atong pangitaon kay maayo mo plansa sa tabon sa altar. Unya ang mga dili ganahan mo plansa sa tabon sa altar kasi may nangita adto nila. You know what I mean? Yun ganitag sa gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, pasabot ana nga dapat conscious sa hunahuna nato nga ang misa should be open adtong mga faithful og mga dili faithful. That's one. Number two, more importantly, di po ta maghuna-huna
nga kita ray faithful. Kay sa tinuod nga pagkasulti, kung naay mga dili faithful, sa tinuod lang nga pagkasulti, apil pud ta usahay dili faithful kita mismo. Kanang mga naa sa simbahan, we have to be very careful not to appear to be self-righteous. Kanang magisgot kaya tawag mga Judas, ana-ana, unya maghamdumdayn ta nga si Judas kato mo siya Judas, pero posible gid baya nga any one of us can become small Judases in our lives. So kana tingali ang atong dumdumon. Panahon sa Kwaresma, pagampo ni nga ang tanan mahiduol sa Ginoo. Pero most importantly, pagdawat pud ni nato matag-usa sa mga panahon nga naatay tendency sa ginagmay or dinagko nga paagi nga mura pud tag nga gagmay nga mga Judas nga magliuib sa Ginoo. Dili pwede tumingon ta nga sila ray Judas, ako sakto. Anang tinuod nga mga santos nakaila sa ilang kalapasan ug mudawat sa ilang kakulangon sa kahingpitan. Mao na mobitaw na nga kita tanan sa simbahan kinahanglan tatanan mangumpisal. Kita tanan sa simbahan kinahanglan tatanan mga igpasaylo sa Ginoo. Kita tanan kinahanglan ta modangop sa iyang panabang og kaluoy. Una nga number 3 sa kalasimba nato, pagduol nato sa simbahan og makadungog ta sa mga pulong sa gabi nga siya gibudhian, makaingon unta na ta nga Ginoo sa mga panahon nga ako nagbudhi kanimo pasaylo ako. Dili ta makaingon lang nga sa mga panahon nga nagbudhi si Judas sa imo Ginoo pasaylo siya. That's one thing. Pero the other thing is to say, Ginoo, sa mga panahon nga ako nagbudhi kanimo pasaylo ako. Muna siya nga sa misa, kabantay mo sa misa, pagsugod sa misa, mga itagpasaylo, mingon ba rin taog, kasi may muingon, may isulti na to, akong sala, akong dakong sala. But pasabot, yang po na to ang atong kalapasan, na baka dungog na mos misa nga na muingog, iyang sala, iyang dakong sala, iya ragyod na. Nga dungog na mo, ana. Wala na. Tungod kay ang misa, kaning katapusang panihapon nga atong sa ulugon, testamento kana sa Dios nga willing makig-ambit sa iyang presensya alang sa uban. Kaning mutalaw ta sa atong altar diri sa atong parokya, unsa man gyud ni siya kaning naay unsa man gyud ni kani? Unsa man gyud na siya, unsa tawag ana? Altar. Unsa man gyud na siya kung buto na unaon, unsa man gyud na siya? Lamisa, exactly. Lamisa gyud na. Ug kung naay lamisa, unsay mahitabo kung naay lamisa? Naay ka-earn. Have you ever wondered nga nung ang altar sa simbahan, lamisa? Aw natural kay ang nahitabo katapusang panihapon man. Haman ay dapit manihapon. Asa dapit manihapon? Sa salog, lisod pod. So manihapon sa lamisa gyud. Di ba? Para tohon nga lamisa or mahalon nga lamisa, that's not the point. But the point is,
kung naikaon, alapit mo plaster sa lamisa. Gawas lang kung kanang giingon nato permanente nga datslan nga ingkod ra kadiha pungko. Pero asa dapit ang kaon sa lamisa. Adto na, di ba sa Last Supper sa inyong mga balay, na ang nag-alirong ang 12 ka apostoles sa lamisa? Una siya ang gabi nga si Jesus gibudhian. Unsa pa'y one thing nga naa sa kinabuhi sa Ginoong Hesus nga unique. Kay ang tawag anang lamisa nga nag-ingkod ang Ginoo sa Last Supper, ang tawag ana nga kanang iyang pakig-uban og kaon sa uban, ang tawag ana sa iya commensality, kanang pakig-uban sa lamisa. Pakig-uban sa lamisa. Ngano man, sa inyong balay, kinsa may inyong kauban mo kaon sa inyong lamisa, kasagarin? Sa kauban kaon, pamilya. Kung naay bisita, kinsa may mukaon sa inyong lamisa, o ang bisita, alangan. O. Kung pista, kinsa may mukaon diha, bisita. Kinsa pa, sa inyong balay nga lamisa, naay mukaon ang inyong mga parinte, namoy naidalit, ginagmay dinagko na. Sa inyong balay nga lamisa, mukaon ang inyong mga silingan, wala. Naa. Sa inyong balay nga lamisa, mukaon ang inyong mga best friend, inyong mga friends sa through the years, inyong mga paparts, mukaon dili. Unsa ba inyo nabantayan sa mga nangaon sa lamisa sa inyong balay? Amoy nakitaan nga pattern? Unsa may pattern sa mga nangaon sa inyong lamisa? Ang pattern, mao nga, ang nangaon sa inyong mga lamisa, uban ninyo, dili ninyo kontra. Kabantay mo? Kabantay mo? Nga, tanaw ba kuno ang pattern ng inyong pamilya, inyong best friend, inyong parente, mamistahay, bisita, kisa man na sila tanan, pagkalain nga pagkasulti, mga friends, pero unsa may naa nila, dili ninyo sila kaaway. Kay kung kaaway, kalisod mo kaon kauban sa kaaway na. Lisod dili. Ha? Kung kaaway, di gyud serbihan o kaon. Kung pakanon gihapon, pero katong plastic nga plato, katong color green o yellow, pero kung mga friends, Duralex, unsay pattern sa inyong giingon, sa mangaon sa inyong lamisa, dili ninyo sila kaaway. Pinangga ninyo sila. Di ba? Imagine na lang, kuan, kanang dugay-dugay pa, nga kuan. Imagine na nga, dool na ang December, kaya naghimo mog manggoplot. So, usa na mango float? So, butang ka primero og grahams, sunod, cream og unsa pa, gatas, sunod, mangga, sunod, cream na pod, sunod, graham na pod, sunod, sunod, patong-patong ra, di ba? Pila ka adlaw kinahanglan na siya i-praise. One day, no? One day. At least one day para mugahi. Imagine na nga iserve nimo na sa inyong lamisa, unya ingkod ka diri, unya diha,
ang imong pinakakontra, serba nimo og mangguplot. Pag ana nimo, mura man ang mangguplot nga humok, mura man siya bildo nga magkuan diri, murag sakit sa buot mo kaon, no? Kaya nga naman, tungod kay dili mo maayo og relasyon. So, if we come to think of it, kung sa Last Supper, o sa may gihimo sa Ginoo, niadto siya sa lamisa, hawanan, whatever, basta kay dapit nga mangaon, unya, nakigsalo siya og kaon sa mga tinun-an. Lakip si Judas. But pasabot, bisan si Judas, at that very point, was considered friend by Jesus. Bisan ang makasasala, bisan ang nagbudhi kaniya, up to that very point, was still considered as welcome sa iyang lamisa. Muna nga din sa simbahan, welcome dia sa altar. Kinumno mo sa mga panahon nga si Jesus giakusar, o sa may giakusar si Jesus, ginan siya nga kusog mo kaon o kusog mo inom. Kaya nga naman, mag-uban-uban og kaon sa mga makasasala, o adto-adtog mga balay sa mga rejected, adto sa balay ni Zacchaeus nga kontra sa katilingban. Si Jesus adto dito sa mga bakuan. Hala, uban-uban niya og kaon ang mga sinalikway sa katilingban. But then what was Jesus doing? Sa dihang si Jesus ni kaon uban kanila, ang pasabot ni Jesus, dili kanako kaaway, friend ta ka. Oha? Muna nga mingon ganita sa gabi nga siya gibudhian, mikuha si Jesus og pan. Kanang gibudhian si Jesus sa katapusang panihapon, pero even the traitor had a place in the table of the Lord. Una, be careful with judging others. Ha? Be careful with judging others. Kay dali ra ba kayo maka-judge ta? Una nga kaning altar sa Ginoo, dili ni siya para sa mga buutan ra. Para pod ni siya sa mga dili buutan. Amo mo kitag simbahan nga moingon ang pare nga karong adlaw ang makakalawat ang mga upaw ra. Nabadi ay na. Amo mo kita og pare nga moingon nga karong adlaw sa misa ang musimba ang naaray ang tsuhos. Na? Or moingon ba ka ang pare nga karong adlaw ang mukalawat katurang ni amot. Nana, wala. Wala. Because the Eucharist, that table, ang Last Supper sa Ginoo, it was meant to welcome even the hardened of hearts, even the traitor, even the one who rejected Jesus' love. Una nga kanatanaw nato unta na aning lamisa sa simbahan, makaingon unta na kita, Ginoo, salamat nga sa tanang panahon giwelcome nimo sa bangkete nga langit nun. Kanatanaw unta na nato aning lamisa sa simbahan, makaingon unta na ta, thank you God, kay I am fed in the table of the bread of life. Diba? Sa inyong balay di ay, pangutan-on ta mo, sa inyong mga balay, kung inyong mga anak nakasala,
Pakanon ninyo di, ano bag mo diha, nangutan ako, ang inyong mga anak, kintahay nakasala, pakanoon pa ninyo di na, ang inyong bana nga, o inyong asawa nga, inyong giaway, o sa may indicator nga dili mayog relasyon, dili mo magdungan o kaon, pero butangan pa ni mong sudan, di na, Father, bahala siya diha. Pero butangan pa ninyo, nagihapoy pagkaon, wala na. Pasabot, nga kita gani yung mga tao, mahimo pa man gani nato na sa atong isig ka tao, unsa pagkahaang Ginoo. Diba? Kung kamo makapasaylo pa o makahatag pa mo snack sa inyong anak, bisan pa nalumbag sa eskwelahan, kag nabagsak, bisan pag nainahitabo sa ilang kinabuhi, matag pa magyapon mong bugas, kung kamo nga mga tao ingon ana, unsa pa ang Ginoo sa ato. Mao na nga kada adto nato sa simbahan, say thank you Jesus for allowing me to share your table of love. Parayon ko sa akong giingon, ito akong giingon, niya ng gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, pasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Lawas og dugo sa Ginoo. Lawas ni Jesus alang kanato. The bread of life, di ba? Sa chapter 6 sa Gospel of John, na dito na-discuss ang mahitungod sa pan sa kinabuhi. Ningon si Jesus dito sa chapter 6 sa Gospel of John, ang mukaon sa akong lawas og moinom sa akong dugo, makabaton og kinabuhing lay katapusan, kinabuhing dayon, og unsa pa, banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ningon si Jesus, I am the bread that comes down from heaven. Yun si Jesus nga, I am the bread that comes down from heaven. Ningon si Jesus, I am the bread of life. Those who eat my flesh and drink my blood will live forever. Ningon si Jesus, ana. Una nga sa misa, we should really say, thank you God for giving us your bread, yourself as lawas nimo diha sa misa. Dili na siya simbolo nga murag simbolang sa lawas ni Jesus. It's the body and blood of Christ. Wala sa misa mingon ta, salamat Ginoo nga ang imong gihatag sa amo dili lang bisan unsa, kundi imong lawas ug dugo, imong kaugalingon. Salamat Ginoo nga kaning ang imong gihatag sa amo, ang imong lawas ug dugo nga pagkaon sa kinabuhing tunhay. Nakabantay mo unsay himuon sa kanang viaticum, nakadungog na mong term nga viaticum. Viatico wala pa. Unsa may buhaton sa Kristiyanos nga hapit na nahapit na ba tantalanahan siya og unsay buhaton sa iya, pakalawaton siya kung makakalawat pa. Nganuman kanang Kristiyanos, kanang Katoliko nga hapit na ano pakalawaton man siya, kay mao na ang iyang baon ngadto sa kinabuhing paglawig padulong sa kinabuhing tunhay. Biatiko ang tawag ana, pakalawaton siya. Kanibang katapusang panihapon nga atong pamalandungan, nindot po ang iyang giingon kanang termino nga sa katapusang panihapon, sa gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag. Mikuha, mipikas, mihatag. Can we follow?
ang mga verbs nga gipanggamit, mikuha, mipikas, mihatag. Action ni siya sa Ginoo nga mikuha siya pan, pikas og mihatag sa katapusang panihapon. Muna siya kanang broken ba? Na kanang ang lawas ni Jesus nga tibuok pero kinahanglan siya bahin-bahinon aron nga makaambita sa iyang Dios nung kinabuhi. Walang lawas ni Jesus nga murabag si Jesus ang kinatibuk-an apan kinahanglan pikason makasinati sa experience sa pagpikas aron nga kitang tanan makaambit sa himaya sa Dios. Kanang lawas ni Jesus nga tibuok pero kinahanglan siya pikas-pikason aron nga by being broken we become whole kitang tanan. Kuning lawas ni Jesus nga maghatag kanato sa kinabuhing tunhay. Ug mao pud siya ang lawas ni Jesus nga maoy maghatag kanato sa grasya sa kinabuhing walay katapusan ug pagkabanhaw sa katapusang higayon. Ang lawas ni Jesus, dugo ni Jesus. Nay ang term nga gamit, mikuha siya og pan, mipikas ug mihatag. Abi ninyo no kung atong balikan ang ubang parte sa Biblia, na ay mga other occasions ani kagisgutan ni didto. Balik lang ituod ko sa katong, sa di pa ko mapadayon ani. Balik lang ko aning sa gabi nga siya gibudhian. Balik lang ko, sa di pa ko makalimot. Okay ra ta musulti nga gibudhian pero namagid po yung mga tao nga naka-experience og betrayal sa ilang kinabuhi nga sakit. Ang mga batan-o na sila yung mga experiences nga ang tawag ghosting. Kadungog na mo ghosting. Ghosting, mga batan-on, kadungog na. Ang mga maas nakasabot unsay ghosting, wala. Wala. Pitok-pitok ang mga mata. Very good. Oh. Ghosting ang tawag ana, kanang murabag nakalag, kanang relasyon sila nga murag close sila karon, amigo sila, friends sila, intimate sila. Unya gi-ghosting. Mukalitrag kawa ang friend or ang karelasyon nga why explanation, why pahibalo, why rason, wa tanan. Walay communication, why abiso, wa. Ghosting ang tawag ana. And that ghost, murabag kalag. Kana lagi ghosting. Nakita ng mga batan-on ana nga kanang ghostingon ra sila. Mayo kayong sabot. Mao na magsabot unya pagkahuman pag-abot na sa adlaw magkita diha sa tawag niyo diha plaza. Oh. Unya all of a sudden di mo tungha why explanation, why rason, wa tanan. Unya pagkahuman di pa gyud mo communicate hangtod sa hangtod. Wala lang siya nakalag. Ghosting. And that can hurt people, huh? Parang they feel betrayed. Wala ba sila o gibudhian? So we pray for these people nga nagusting. Mikuha si Jesus og pan, mipikas, mihatag. Sa chapter 14 sa Gospel of Matthew, kay naman tong sa panahon nga si Jesus naglakaw-lakaw siya. Unya nagsunod-sunod sa iya mga tao, sunod-sunod sila. Unya sa pagsunod-sunod sa ila sa mga tao, dito sila sa dapit nga awaaw. Unya mga 5,000 kapin ka tao. O kung may magsunod-sunod sa imo nga pila ka libo ka tao, o sa may sunod nga issue ana, wala sila'y makaon. O kung sa may sunod na hitabo adto, sa may sunod na hitabo adto, reklamo na sila,
ahaman ta mangita og ipakaon aning pila ka libo ka mga tao. Ningon ang mga apostoles nga ato na silang paulion. Og ningon ang Ginoo, no. Pakanas sila. Og nalubag dayon sila. Ahaman ta mangita anig 5,000 naman ni sila katao. Muna man sila nanganak o pista sa atong balay nga wala to imbitara. Oh. Kinumnum lang tuod ko sa di pa kumupadayon. Kanang dagan kayong tao ba? Nay mga mananabtan din, hey wala. Hands up ko no ang mga mananabtan. Okay. Bibo tong istorya sa mga mananabtan. Kaya na ko na yung mananabtan nga nay bagong nabiyuda. Nay bagong nabiyuda unya sa haya sa iyang bana sa last night buutan kayo ang iyang bana. Nabiyuda siya. Pag last night agoy kay gabi man kabuutan, so ni-attack ang taga sa ilang balay, murag da sa diha dapit sa manang unahan sa CI nga barangay. Poblasyon man gyapon na no. Purok unsa na diha? Purok 3. Purok 3 ang ilang balay. Unya kay buutan man lagi kayong namatay. Dagan kay ni-attack. Niabot ang taga Soriano at 800 ka buok. Sa last night sa haya ha. Niabot ang taga Lawigan, niabot ang taga RTR, mga 350 sila, ang taga Barangay Dusi, ang taga sumada, muna daghan naman kayo ng tao, og na moblima ang biyuda sa kasi problema niya last night, ay unsa pa man ay na moblima na siya unsa ipakaon kay alas 5:30 na. Og niduol siya sa manalabtan, anak siya nga, Nay, unsaon tamang yun ni Nay nga, murag 3 kilos naman nga humba akong giandam, mura naman 8,000 naman ni katao nag-alirong din sa atong balay. Anak po na manalabtan nga, adoy day, musalig, rata sa kagampo sa Diyos. Agoy man ang unsaon man nato ni. Yun siya, ay na mag-ampo na lagi taday. Ano rin siya, tungod sa timaan, na sa away, namo, na masanto, amen. Mga kitag 10,000 ka mahana mo, 10,000 ka maghimaya ka Maria, 10,000 ka rikimiter. Di bungkag lapinig. Muna nga, nangita ko sa mananabtan, nga naon ninyo na pag-ampo ha, kung daghan gani kaayo unya daghan gani kayo tao unya 3 kilos rin yung giandam, mangampo mo og 20,000 ka maghimaya ka Maria, ana Sharo kinsay mo ungot. Anaon ninyo pag-ampo ha. Pantay mo. So, libo-libo na ang mga nang sunod-sunod sa Ginoong Hesus. Og ningon si Hesus, pakanaan ninyo na siya. Og pagkahuman ningon sila, ahman ta mangitag ipakaon ani. Ay duha ka, trato, pila ka isda o pila ka bukpan. Pila ka isda, 5, pila ka bukpan. Pagtarong na mong ihap, pila mangyod ka buok to. Pila ka buok to pan, o pila ka buok isda. Basta kayo maulag ito, na yung panog na isda. Kunyaon sa gihimo ni Jesus, panalangina niya ang pan. O, kung sa yung gihimo, gikuha niya ang pan, ihangad siya sa langit, gipanalanginan, gipikas o gipanghatag sa mga tao. Kamantay mo, kuha siya sa pan, pasalamat siya, ampo sa Ginoo, gipikas o iyang gipanghatag sugod sa mga tao. O sa mga inyong nabantayan nga, mga aksyon nga maora sa katong pagpakaon sa 5,000 kapin o sa katapusang panihapon.
Unsa man nga aksyon nga parehas ra. Ikuha siya, unya, pasalamat, unya, mi, pikas, og mi, maura nga aksyon, no? Sa katapusang panihapon sa Ginoo, og sa iyang aksyon sa pagpakaon sa mga gipanggutom nga mga tao. Kuha siya pan, sa katapusang panihapon, dito sa bukid, kuha siya pan, pasalamat, ipikas niya ang pan sa katapusang panihapon, dito pod sa katong tuwang mga daghang tao, pikas niya, og iyang gipanghatag dito sa bukid, og dinhi pod sa katapusang panihapon. Kung sa may pasabot, ana, what the Lord is trying to tell us, na makita nato sa mga pulong sa hitabo sa Ginoo sa katapusang panihapon ug sa pagpakaon niya sa 5,000, pasabot niya dai close connection niya iyang gusto itudlo sa ato. Ang close connection is this: what Jesus is telling us is simple, nga ang iyang gipakaon sa iyang altar, sa iyang lawas ug dugo, ang iyang pag-care sa ilang kinabuhing tunhay, equal pod ang iyang pag-care sa kinabuhi sa mga tao nga naglisod. Kuha ninyo? Kung si Jesus naghuna-huna sa kinabuhing tunhay, nga ipakaon niya ang iyang lawas alang sa kinabuhing tunhay, aron sila makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug mabanhaw sila sa katapusang adlaw. Kung si Jesus importante na sa iya, dito sa kamingawan sa iyang pagkuha sa pan, pagpasalamat, pagpikas ug paghatag sa mga tao nga gigutom, pasabot ni Jesus, equally important ang pagtabang, pagpangga sa mga tao nga gipanggutom ug naglisod. Maura man nga aksyon, God, kuha, pasalamat, pikas, hatag. Sa katapusang panihapon, ingon na ang aksyon sa pagpakaon sa mga gipanggutom ug mga naglisod, ingon ana ang aksyon, pasabot, connected na silang duha. Put pasabot, nga kung ang Ginoo maghatag ka nato sa kinabuhing tunhay, magtudlo pud siya sa ato sa pag-ingon nga ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa. Mauna sa diretso nga pagkasulti, ang mukaon sa lawas ug dugo sa Ginoo dinhi tong pan nga gipikas, pasalamat, gihatag, pan nga gikuha, gipikas, gihatag, ang mukaon dinhi dapat magkat-on sa pagsiguro nga ang katong wala dire og naglisod sa ilang pagkaon matabangan. Importante na siya nga koneksyon. Dili pwede nga ang Kristiyanos, malipay siya sa Huwebes Santo, sa misa sa katapusang panihapon sa Ginoo. Hala, malipay siya kay, maayo kaayo, kay na ang pagkaon sa kinabuhing tunhay, na ang pagkaon nga maghatag sa pagkabanhaw, na ang pagkaon nga naugikan sa langit, na sa altar, lawas ni Hesus. O niya, pagkahuman, pagawas dito sa ilang balay, di magana imutabang sa tao nga way sudan. Di na siya pwede ingon ana. Di na siya pwede nga maayo kaayo ang atong paglipay sa kinabuhing tunhay nga gihatag sa Dios dinhi. Unya pag-adto dito sa silingan, di magayta maghatag bisan na lang og isa ka platito nga biko. Pagkabirirong da kabilagid ka Bisaya, birirong. Oh. Kanang mukaon sa lawas sa Ginoo diri unya pag-adto dito sa kuan dili mo bati sa mga naglisod, sa mga nagantos, pagkabirirong
kanang mabuhong sa lawas ni Kristo sa simbahan. Unya pag adto sa pikas, di man lang gani makapaambit og hinagmay nga grasya sa mga naglisod pagkabirirong. Inom mo sa gingon sa Ginoo sa katapusang panihapon sa Judgment Day, ang pagpangutana sa langit simple ra. Gigutom ako, imo ba kong gipakaon? Giuhaw ako, imo ba kong gipainom? Binilanggo ako, imo ba kong giduaw? Masakiton ako, imo ba kong etc. etc. Mao na nga kanang tao nga abtik mo simba pero dili maluoy sa naglisod, birirong. Pagkabirirong kani usahay kani atong simbahan nga abtik kay ta mo nindot gina nga manghatagtag mga bulak, manghatagtag atong simbahan limpyo, atong simbahan maayo kay kuan, nindot gina siyang tanan. Pero equally important nga sa atong sa atong mga silingan, atong mga parinti nga naglisod, makakaon mo ng tao na sila. Pagkalisod biya ning tao nga walay kaon, promise, fundamental sa tao. Mo bitaw na nga ang simbolo sa kinabuhing tunhay sa lawas ni Jesus, pagkaon. Kaya kung walay kaon, walay kinabuhi. Diba? Kanang pagpangalawat nato, kanang sakramento nga sa ulogon sa Huwebes Santo, ang pagkaon siya, lawas ni Kristo. Kaya pasabot ana, kung wala siya, wala tay kinabuhi. I-transpose na sa kinabuhi nga actual sa mga tao, kung walay panihapon sa ila, nagunahon na ta nga magmalinawon sila sa pagkatulog. Kung walay sudan sa ila, nagunahon na ta nga okay ang ilang relasyon. Kana bitaw mingon sila usahay nga bahalag saging basta kay labing. Dili mo siya totally tinuod, kay kung walay saging, walay labing. Kada ka na nag-away nga pamilya tungod kay wa sila'y konsumo. Mauna nga, ang pagkalawat, magtudlo unta nato sa pagsiguro nga mubati sa kalisod sa uban. Labi na sa ilang pagkagutom. Kabantay mo sa misa sa katapusang panihapon sa Ginoo. Unsa may buhaton diha nga ritual sa misa sa katapusang panihapon sa Ginoo. Unsa may ritual nga sikat kaayo. Paghugas sa tiil. Kaya nga naman, ang anong tawag ana, mondre, kabantay mo ng termino sa kalendaryo, usa niya, di ko kanti gumo-pronounce, M-A-U-N-D-R-Y, mondre. Wala ba siya, og dakuman baya na, mondre, dakuman, mandatum, nga paghigugma ay ka mo sa mga ako na higugma kaninyo. Pero kabantay mo sa paghugas sa tiil, lihok siya sa kadungog na ta nga lihok siya sa mga ubos sa katilingban, muna si Jesus ni himo sa iyang aksyon. Pero ang instruction ana is this: siguruhon nga ang nakakalawat sa lawas ni Kristo pagkat-on nga makaantigo muhuga sa tiil sa uban, pasabot magkat-on nga mulihok aron nga ang uban maatiman, matabangan, malig-on. Pagkabulahan sa mga tiil nga nagbantala sa mayong balita, pero equally important ang kanang ginatawag natong kapasidad nga makigduyog panaw sa mga tao nga naglisod sa kinabuhi. That's what I'm trying to say karon. Kani Eucharistia, pagtudlo nato sa pakigduyog panaw, ubanta, mulakaw sa mga tao nga naglisod, sa mga tao nga gisalikway, sa mga tao nga nibati nga dili sila pinangga sa Dios. Uha, muna nga kung abtik gani musimba,
abtik gani mo kalawat, dapat abtik pod maluoy sa uban. Abtik gani mo simba, abtik mo kalawat, dapat abtik pod mo tabang sa uban. Abtik gani mo kalawat, dapat abtik pod mo alagad sa uban. Kaya that is what Jesus was doing. Muna nga parehas ang aksyon. May kuha siya og pan, may pasalamat, may pikas, may hatag. The same action sa pagtabang sa mga gigutom, the same action sa katapusang panihapon. To tell us na kanang duha, ubanon. Ubanon. Dili pwede isa-isa ra. Unya, Father, pobre man pod mi, Father, unsa may among ikahatag, that was always the question. Pobre man pod mi, Father. Okay, sa po yung nag-ingon nga muhatag kag 50 ka kilo. Muhatag pod kutob sa makaya. Muhatag pod tag-iingnan nga muhatag taog bali 50 kilos nga kaon. Basta kay, ang importante, dili mawala sa hunahuna o sa kasing-kasing ang pagtabang sa uban. Last part, aning atong pagampo sa misa. Tapos ang panihapon, mikuha si Isus sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab ug midayig, mihatag sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Tingali sa Kwaresma, labi na sa Semana Santa, dili nato kalimtan nga ang kaluwasan nga gihatag ni Hesus dili siya hayahay. No? Dili ni siya chismis-chismis lang. Hinumdumi nga ang tao, kita, walang tagitubos ni Hesus og sulti-sulti. Gitubos ta ni Hesus diha sa iyang kamatayon sa krus. Mihatag siya sa iyang kaugalingon. Dili na siya sayon. Dumduman na to nga ang kapasayloan sa mga sala para nato ikan sa kasakit ni Hesus sa krus. Dili nato usikan ang iyang kamatayon sa krus. Kaya pag-ula ni Hesus sa iyang dugo sa krus, dili nato nausikan, kay dili na siya hayahay, dili na siya dali, dili na siya simple. Dumdumi. Kay sa ato mangyod, kita karon ang anad na tatanan, no? Muna kumanto sa simbahan, pagkita nato sa cross, okay, ang panguros diritso, pero hinumdumi, dili na siya hayahay. Giantusan, gihaguan, gihatagan sa iyang kinabuhi, ang matag-usa nato. Pinangga, ingana ta ka pinangga sa Ginoo. Last, aron ang mga sala mapasaylo. Katapusan, ang pagpasaylo ni Hesus kanato sa cross, diya sa pag-ula sa iyang dugo. Magtudlo po dun tana ni nato na last na lang yun. Kana bitong musabot ta nga, ipasaylo man kita sa Ginoo ba? Di ba? Anang pasaylo magita sa Ginoo, yaman tanggi hatagan sa iyang lawas aron nga kita sa krus iyang maluwas. Kanang mapasaylo. Last tingali is kaning Eucharistia. Magtudlo tingali nato ni to be extra patient and extra understanding sa uban. Kanang si Hesus mihatag sa iyang lawas ug dugo alang sa atong kaluwasan,
aron kita mapasaylo. Ipasaylo ta sa Ginoo. Kung ipasaylo ta sa Ginoo, di po takalimot nga sa atong pakigdeal sa uban, magdumdum ta nga mga pinasaylo ra pud ta sa Dios. Di po kay ta harsh sa uban. Can we follow? Kana bitaw kita magdumdum ta nga ang Ginoong Hesus miula sa iyang dugo aron sa pagpasaylo kanato, aron paghatag nato sa kaluwasan. Pero tingali equally important nga magdumdum ta nga dili ra pud kay ta grabe ra ka harsh og treatment sa uban. Kay kita mismo mga pinasaylo ra pud ta sa Ginoo. Di ta palabi sa pagka grabe sa pagtagad sa uban. Ayaw kalimti kay mga pinasaylo ra ta sa Ginoo. Okay? Kaning atong pagmamalandong no sa mga pulong sa Ginoo sa katapusang panihapon nagsugod ta sa gabi nga siya gibudian nga si Jesus ni welcome sa mga even Judas the betrayer was welcome at the table of God. Pagpikas ug hatag sa mga tinun-an ug sa mga tawo. It should teach us na ang atong nadawat sa Ginoo di ginaangkono nato nga ato ginang ipakabuhi sa atong relasyon sa uban. Kaning katapusan, kaning Semana Santa, nindot ning magampo ta. Nindot ning mga itagpasaylo sa atong mga sala. Equally important ang pagdumdum balik nga ang uban ang hinahanglan sa atong panabang, ang uban ang hinahanglan sa atong kaluoy, pagsabot ug pagpangga. Kay si Jesus, ang iyang gihatag sa ato, pan sa kinabuhi, aron kita mabuhi. But pasabot, kita pod, ang atong ihatag sa atong kaugalingon, ang makahatag sa kinabuhi sa uban. Ang makahatag kanilang kabaskog sa ilang panghuna-huna, ang makadasig sa ila, ang makahatag kanilang paglaom nga mopadayon sa kinabuhi. Kitasab nga kung si Jesus naghatag kanato sa iyang lawas ug dugo, ang ato pong buhaton, kita po dun mahimo pud tang magkat-on nga muhatag sa atong kaugalingon aron ang uban magmalipayon, aron ang uban magmalaumon, aron ang uban makaingon, ay salamat Ginoo, pinangga di ay ko nimo. Naot nga sa Semana Santa motubo na siya nga pamalandong sa atong kinabuhi. Amen. Sige, kanang tingali, we give ourselves the time, magampo kita sa hilom sa matag usa, ampo kita sa hilom o atong padangat sa Ginoo ang atong mga panginahanglan. Ampo kita, magpasalamat kita kaniya sa grasya sa Eucharistia, sa iyang lawas ug dugo, nga nagdawat ka nato, nagatag ka nato sa bagong paglaom, sa iyang lawas ug dugo nga nagdawat ka nato sa atong kamasalaypon, sa iyang lawas ug dugo nga naghagit ka nato sa pagpakigduyog panaw sa uban nga nanginhanglan usab sa kaluoy sa Dios. Magampo kita sa hilom o malandong kita niini sa pipila ka gutlo.
Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nako'y panghatag sa inyo kaning pagampo sa palihog kuno ko pasa. Kanang kita og pamalandong sa katapusang panihapon, pero dili na to kalimtan no nga sa katapusang panihapon ang Ginoo mihatag kanato sa iyang lawas ug dugo nga naay pagbudhi, pero dili na to kalimtan nga oy kung naay nagbudhi naapoy nagmakanunayon. Kung naay namiya na nagbudhi, kisa may wala na ibuya kang nibiya kang Hesus. Kisa manggiwa na miya kang Hesus nga murag naa panahon sa kalipay ug kasakit ni Hesus kinsa man. Si Mama Mary gyud na. Si Mama Mary inahan ni Hesus. Naa gikan sa pagpanamkon kang Hesus hangtod sa kasal sa Kana, hangtod sa ahapa. Hangtod sa ahapa man siya. Hangtod sa tiilan, sa cross tua, hangtod sa paglubong, hangtod sa pagkabanhaw, nagsugat pagyud sila, hangtod sa Pentecostes. So, ang kanindot kang Mama Mary, obviously, is that we see in Mary the fidelity to Jesus. No? Makita nato kang Mama Mary ang pagkamatinud-anon always kang Hesus. So salamat kang Mama Mary nga naa siya sa kanunay. Kaning inyong patron sa Kabadbaran, berin sa Candelaria, nindot kay siya no, di na to siya makita karon. Pero kanabitawng simbolismo sa iyang kahayag, kanang gibitbit ni Mama Mary nga kandila, dili na para niya. Gibitbit niya na kay kanang iyang gibitbit mao nang kahayag. Jesus, the light of the world. So, sa atong journey padulong sa Ginoong Hesus, never forget Mama Mary. Ha? Sa atong pagpamalandong nga si Hesus shared meals even with Judas who betrayed him. Jesus did the action to care for the poor and for the suffering. Kana siya ayaw kalimti na si Mama Mary naa always. Inomdom mo atong nahitabo sa kasal sa Kana. Nautdan sila og bino og si Mama Mary nihangyo sa Ginoong Hesus. So in Holy Week, mamalandong ta sa lawas ug dugo sa Ginoo, always with the light of Mary in us. Kalabang sa atong pagmamalandong sa paghatag sa Ginoo sa iyang kaugalingon sa ato, always, not in the dark, but always with the light of the Mother of God. Sige, ato tapuson ang atong short nga recollection, unya, tingali dagkoti palihog inyong mga kandila.
Sige, palihog manindog. Sige, dagkoti palihog, bahin-bahin na lang sa kandila. Sige. Atong ipadangat sa Ginoong Hesus ang atong mga pagampo, ang inyong tubag, atong awiton. Ang tubag, Ginoong Hesus, pamatia kami. Ginoong Hesus, pamatia kami. Magampo kita lang sa inyong mga pamilya, nga sa kanunay tabangan kamo sa Dios, ligonon kamo niya, o gampingan kamo niya sa kanunay. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita alang kaninyong tanan, nga sa kanunay kitang tanan magmalig-on sa atong pagsunod kang Hesus, ug magkat-on sa iyang dalan. Magampo kita. Gampo kita nga bantayan kamong tanan sa Dios, lamdagan kamo niya sa kanunay, panalipdan kamo niya batok sa sala ug sa kangit-ngit sa panulay. Magampo kita sa Ginoo. Gampo kita nga magmakanunayon kita sa pag-ambit sa lawas ug dugo ni Kristo, ug magkat-on kita sa pagtabang sa uban. Magampo kita. Gampo kita nga hupayon sa Dios ang mga kabus, ang mga nag-antos, ang tanan nga nakasinati sa mga problema o kalisod sa kinabuhi. Magampo kita. Gampo kita nga mahiduol balik sa Ginoo ang tanan nga nahilayo sa iyang kaluoy pagpangga. Magampo kita. Atong litukon karon ang pagampo sa pagdagkot sa kandila pahinungod sa atong inahan Virgen de la Candelaria. Kitang tanan, Virgen de la Candelaria, pinili ka nga sa manunubos mahimong inahan. Si Jesucristo gayod ang kahayag sa kalibutan, kinsa sa santos nga cross miluwas sa tanan. Inahan sa akong pagdagkot nining kandila, itugot nga kining siga magmantala, kang Kristong kaluoy pagpangga sa akong pamilya, sa mga tigulang, hamtong og mga bata. Sa kahilom karon salig ko kanimo, akong mga kaguol, kabalaka og mga damgo. Virgen de la Candelaria, ipangama mo ang tanang katawhan, ilabi na ang mga nag-anto sa kasakitan o sa mga problema gihasol o gisulayan. Itugot nga himong kahimanan sa pagpadanag kang Kristong kahayag sa uban. Tudloy kami sa inugsoong kahiusahan o pagpanalipod sa kinaiyahan. Iway kami sa tanang kasakitag katalagman. Itugot nga bisan wala na ako magatubang sa altar mo, ang siga niining kandila magpadayon sa pagampo ko. Dasiga kami sa paglaom, paghigugma o pagtuo,
hangtod sa kahingpitan sa gingharian ni Kristo. Amen. Amahan, Senyor. Yun tala kog thank you sa inyong pag-imbitar nako din atong pasalamatan atong speaker ako. Thank you kaayo no. Og hinaot nga kaning atong prayer devotion sa pagdampo sa mahal nga birin sa Candelaria. Kamo nga taga Kabadbaran mo'y magpasiugda pag-promote inyo na aron nga motubo kitang tanan sa atong pagdebosyon sa mahal nga hinahan Birhen de la Candelaria. Palihog palong sa inyong kandila atong pamation si Monsignor Ruelasco. Pangingkod po